Hayig soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko sa imo karon og word of God. No, dako kay siya kanang impact sa ato ang pulong sa Ginoo. Kung atong ipahari ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. I know this video dili ni siya kawang sa matag sa ato and my purpose is dili ka nang maka-gain og daghan nga mga views or likes. But my purpose para ma-remind ka nga ang imong kinabuhi naa ang Ginoo. It because karon nga panahon na daghan ang mga tao nga ang ilang pagtuo wala sila giubanan sa Ginoo. Karon nga panahon na daghan ang mga tao nga feel nila ang Ginoo mobiya sa ilaha. But I remind you, no, ang Ginoo wala kaniya gipasagdan, wala kaniya gibiyaan na asiya sa imong tupad. Dili lang nimo ma-feel it because dugay na ka wala musalig sa iyaha. Dugay na ka wala mo duol sa iyaha. Maong wala nimo na feel nga ang Ginoo giubanan kaniya. And that's the burnout, no? Wala na ang katong siga sa kalayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. And this video nagahatag ni siya sa ato og kanang purpose no nga mga lagad ta sa Ginoo. And I'm here nga mag-share ko sa imong karon og word of God. And because I am an instrument, no, instrumento lang ko sa Ginoo nga mag-share ko sa pulong niya. Kay daghan ang mga tao karon no gipili nila ang katong nga mga content nga dili maayo, but I'm here gipili na ako ang content na magka-create og purpose no sa matagusan nato nga kinabuhi, and that is the word of God nga akong i-share sa imo karon. And ang i-share nako sa imo karon makita sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 7, ana ang pulong sa Ginoo. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Mo ni ang kanang gusto or gusto sa Ginoo nga ang atong purpose diri sa kalibutan na align sa iyaha, kanang dili liko sa iyaha. And I know nga ang imong life karon igsoon nga naaka sa kanang dili align sa plano or purpose sa Ginoo. And I remind you nga ang Ginoo iyang kanang ipaabot ni nga video nga gitawag kaniya para dili mabuhi sa kasalanan, but kun dili magkinabuhi sa balaan. And dili nato ma-accomplish ang katong putli or holy nga pagkatao kung dili nato ipahari ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, and kung dili ta mosunod sa iyaha. Brothers and sisters, kini nga video encourage ti ka nga I know your life right now dugay na ka wala mo duol or nagtalikod na ka sa Ginoo, and namingaw ang Ginoo sa imuha karon. Namingaw ang kanang mga friends nimo sa church, no, nga nganong wala ka nagsimba. And kung nakita nimo ni nga video sa Sunday, no, magsimba ka, it because ang Ginoo ikalipay niya kung ang iyang anak mubalik sa iyaha.